Marian Rivera ni withdraw sa upcoming GMA series The Rich Man's Daughter o GMA Pinoy TV guestings. Kini aron mas ma-focus sa aktres ang pagbuntis sa unang anak ug tungod sab sa delicate nga kondisyon niini matud sa usa ka statement sa GMA Network. Sa The Rich Man's Daughter, makaubanata ni Rivera sila Chyna Ortolaza, Mike Tan ug Liza De Castro sa usa ka lesbian themed series. Hinuon, gipasalig sa kompanya nga makitan gihapon si Rivera sa pipila ka mga show sa Kapuso Network. Gihinaot sab nila nga healthy ug malipayon ang pagbuntis sa aktres. Kahinom dumang niadtong Lunes, gianunsyo ni Dingdong Dantes ang pagbuntis sa iyang asawa. Grace Ann Gonzalez, Negros Oriental State University intern, alang sa Showbiz Chica.